May buntag mga higala, mao kini ang Gaston Park. Sa panahon sa mga katsila, mao ni siya ang sentro sa Cagayan de Oro. Kung asa dire gatipok-tipok ang mga Cagayanon para maghimos lang pagpupunong bahin sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Kini man gud sa mga higala, importante ni siya nga may bala nato or masayot nato ang historya ni kay kini mao ang kasing-kasing ug kinabuhi sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Kung asa dire magtipok-tipok ang mga negosyante ug ang mga okasyon ug ang importante nga pangitabo dire sa Cagayan. Paborito gyapon ni nga pampublikong lugar sa mga Cagayanon diin sila ga relax, ga saulo. Doon sa Gaston Park makita nimo ang simbahan or cathedral sa Cagayan de Oro nga gitawag nga San Agustin Cathedral. Alam mo kini ang Gaston Park. Atbang niya na mo na ang cathedral sa Cagayan de Oro, San Agustin. Mga higala, mausad kini ang MacArthur Park, isa sa mga landmark sa Cagayan de Oro. Mao kini ang ruta kung asa itakas si MacArthur gikan sa mga Hapon. Simbolo pud kini siya sa pagpamatod nga pagtakas niya sa mga Hapon. Mausad ang kaisog niya sa pagbalik pud diri sa Pinas para maluwas ta gikan sa mga Hapon. O kini nga park ginapahinumdum sa tuwa nga kini siya dako ni siya connection sa atong history sa Cagayan de Oro. Ug ang kadaos sa tulo ka landmark sa Cagayan de Oro, ang Gaston Park, ang San Agustin ug ang MacArthur Park, kada isa sila gadala og maayong nga istorya bahin sa Cagayan de Oro. Ug mao sa hinungdan nga masabtan nato ug unsa atong mga himtang sa atong panginabuhi karon mao tong tanan. Daghang salamat. Inaagda no ang tanan nga lagan ninyo mga maanindot nga lugar sa Cagayan de Oro. Mao tanan. Thank you. Maraming lugar kayo to. Nindot kayo. Coastal road ni siya sa Cagayan de Oro. Woohoo!